Interoperability o katakos sa pagtubang sa may emerhensya sa kadagatan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno ang nasukod ato sa unom kaadlaw nga kadagatan exercise. Si Luan meron din na adunay live report kabahin ini. May. Lansukad kini gisugda niya tung tuig 2021 kini na ang ikaupat nga tuig nga pagpahigayon sa kadagatan exercise uban ang nagkadaiyang ahensya sa gobyerno dinhi sa Rehiyon 7. Apan kini ang labing unang higayon nga nakasalmot ang Lapu-Lapu City DRRMO. Gibuksan ang unom kaadlaw nga kadagatan exercise niadtong Hunyo 26 din mipaubos sa nagkadaiyang training ug pagbayloay sa kahibaw ang mga sakop sa PNP Maritime Unit 7, Coast Guard District Central Visayas, Bureau of Customs 7, Philippine Drug Enforcement Agency 7, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7, Maritime Authority 7 ug Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang naasoy kadagatan exercise gipasiugdahan sa Naval Forces Central. Lakip sa ilang gibansay, atol sa sea phase ang high-risk visit board search and seizure, compliant visit board search and rescue, oil spill response operation ug maritime interdiction operation. Kini ang labing unang higayon nga may mga personnel sa local government unit ang gipasalmot. Kay gilangkuban sa daghang mga gagmayng isla ang Lapu-Lapu City, lakip sa gipaubos sa training ang mga water search and rescue team sa Lapu-Lapu City DRRMO. We had some scenarios more on environmental protection, on regarding humanitarian assistance and disaster response, and of course some maritime laws about fishery laws and custom laws. Kita sa dato nga importante siya kay maka-enhance sa atong interoperability with the armed forces and other national agencies. Salamat gyud kayo kay nakapuno sad sa among skills, among knowledge. Ang commander sa Visayas Command nga si Lieutenant General Fernando Reyeg kinsa mo'y guest of honor and speaker at tul sa closing ceremony mihimugat sa mga hulga sa seguridad nga naglambigit sa West Philippine Sea ug South China Sea. Matud ni Reyeg, mahinungdanon nga maprotehian ang Central Visayas tungod kay kini ang sentro sa turismo, commerce and industry ug logistics hub sa nasod. Interoperability exercises like this Bantay Kadagatan are the right start towards ensuring that we protect our sovereignty and secure our country and people. Sa miaging simana, gipahibaw sa pipila ka mga opisyal sa nasod sa Japan nga posible kining magpahuwam og mga defense equipment sa Pilipinas sama sa radar. Matod sa commander sa Coast Guard District Central Visayas, nga wa sila malakip sa mga priority sa mahatagan niini. As of now, wala sa sa parang distribution list kasi gina-priority karon ang banda Barm area o ang Eastern Seaboard o ang West Philippine Sea. Sa pikas bahin, subay sa pagbuka sa National Disaster Resiliency Month karong adlaw, gipaila-ila usab sa Lapu-Lapu City DRRMO ang ilang mascot nga gitawag og Upong Andam. Matod sa crisis manager sa Lapu-Lapu City nga gihimo o gibistihan nila kini og susama sa labing unang bayani sa nasod nga si Dato Lapu-Lapu. Nga unta ang mga mithi ni Lapu-Lapu nga kanunay andam og di matay og sa mga pagsuway, ma-inculcate usab ngadto sa mga kabataan. Lansubay sa paglusad sa Upong Anda mascot, plano usab karon sa Lapu-Lapu City DRRMO nga magpa-contest usab unya alang sa himuong jingle. Lan? Okay, daghang salamat Luan Merondina.